pagluto na nil. Start. Ilunod naman ito. Process mo, sir? Sige, okay ra. Makamaura na siya muluto. Sige. Uy. Ayaw na, uy. Kani, oh. Ayaw na. Diba, klaro kayo nga anad maluto, no? Pa dyan natagap. Kuha pa dyan ang natagap. Kani, oh. Pabukala sa ang baboy. Kani, kani. Mga kabandin, kuyog na ko akong bana nangaon mi. Unya, simple ra kayo ni among lutuon, bihon. Nakita ninyo no kung sa among gipanglunod una, unya ana amaze ko aning kani siyang kayo nga kung kanusa siya nagluto sad, so nahuman sad ang iyahang kayo, makita ninyo ron mapawong ra na siya nga luto na sad. Unya, kabaw mo mga kabandin kaning among gikaon, ang akong bana ang nag-order ani dapat unta mangaon rami ug gamay kay mo attend mi ani og kasal, say mi ga yellow mi mura mig mga igit ani. Karon kay nag-order man day akong bana apil ning sabaw kay gusto lagi siya mohigop kay init daw sa gawas lami ihigop. Sus karon ang among kasal nga atinan 1:30 mag-start. Nya kami tawo nagdali-dali mi kay unsa nang orasa kay wa na nagsugod na jud ron. Unya amo nang gipanglunod nya siyempre ang unahon og lunod katuman jud ang kuano ang gahi kay para malata siya una. Nya gipanglunod na lang namo tanan-tanan para maluto dayon. Nya murag nalingaw na lang sad ko, gi-enjoy na lang sad nako ang alangan kay naa naman na order naman niya. So gi-enjoy na lang. Nya murag na-enjoy sa jud ko kay first time ni nako nga nagluto-luto ko nya bihon. Simple ra jud kayo ni mga kabandin. Wala ako nagipanglunod ang mga dahon o mga uban pa nga mga sagol. Nya nakita ninyo ang bihon mao na lay nahabilin og kanang dahon. Sus nagluto-luto si bandin unya wa naman jud kahuwat ang akong bana, gusto naman jud siya mukaon kay lagi gigutom na siya niya. So ako na lang ang nagpadayon og pamutang kung unsa pay dapat sagol ana. Hope ko nga ma-enjoy mo kung unsa ang among gibuhat karon. Halit tan-aw nato ana nagsugod na jud ang akong bana og kaon. In fairness lami sad baya bisan simple siya. Nya sa balay mao man ni akong lutuon pero ni pro jud ko kay baw ngano ni siya nag-order ni siya ani. Sige lutuon na lang ni nato nya taud-taud mangaon ta. Ato ning panghipuson kay nahuman na naman ni nako og panglunod ang mga sagol ani. So panghipuson ni nato kay kakanunon nako magsugod nako og kaon. Ato ning open ang kutsara kay gipupos man ni nila plastic nya na pa jud tissue. Kaya nga kung bana kay nagsugod naman og kaon niya. Ako sad gusto na sad ko mukaon aning sabaw. Kay murag wala pa man ni maluto. Dami na sad unta ihigop og sabaw ba niya ako lang sa ni. Kay ukayon. Kay lami ani among giluto. Itabo ni nato balik para mukuan ni siya uy.
para malata ni ang unod. Pasok ka na. Hapit na jud wala nagsugod na jud tong ang kasal kami naa pa mi diri. Sige ko gunahon na kung unsa jud lami kahani, lami ba kahani? Kay amo ra man to pang lunod kung unsa ka. Yang mga kabandin mangaon na ta kay gutom na jud. Alauna na. Dili mangaon ta. Nya tanawa lang mi ninyo ha nga mukaon nya pasensya kay naman mi diri nya kamo nagtan-aw ra man mo. Sugod sa kaon. Sugod na kaon. Ay dako jud na ako hungit oy. Pasensya na mo. Wala tay mahimo ani kay ang iyang gitilawan ang serving spoon man jud, di ba? Di ba ang proper etiquette ay nako sa akong bana. Pero sige lang, pariharaman mi glaway ani ba? Pasagdaan na lang nato. Sige, padayon tagkaon. Mga unta mga kabandin.